Lamay jag bulang hui para sa kinilaw. Nami bito. Haya karun. Hi guys, masong adlaw yung tanan. Di ako karon sa Ila Florami. Wa pa ko ni uli sa among pamudyo kay kuan lagi dito. Grabe hinatag signal, di ko ka-upload. Halata biyabas take. Na, biyabas. Kapod. Tanara ko din ako haon kay di man iyang tanom kasaban sa Kustagiza. Mato sa kuskarang munisipyo. Ara ko sa itim sa munisipyo basig na isa lagi ng bangko. Magkuha ko gapay itong bugas. Nagsinaw. Upahila mo silang us. Dah, wala na. I don't want to live without you. Dang mo ito na tadang? Ha? Ngano man? Lagi naman. Lagi. Ngano man. Ngano? What is the happen? Ngano man? What is the happen? Why happen? Daton, what is the happen? Hoy, ngano man? What is the happen? Ha? What is the happen to you? What to miss kuan karon family house? Mupalit pa ko og bugas. Kaya pa mo pamilya nga palit og bugas. Atos ginikanan gihapon og para bugasay. Kaya wala lagi nagtanam sa basak. Di upa itong bugas ag mata mo lurat. Way kanon. Di ba ton? Way kanon ag mata mo lugdat. Tas dalton kay sa duman ng mata alas 4 di na mabunsnat. Lalo siguro sa nina to nga nabing daman sa. Please, naglain lang ba? Karang lami-lami po da. Dah, hatur beto tos buhay. Sakay sang uwan mauni. Hantong kay nagkumbitay ag saka uwan. Nilubog na. Mo yung kina bratuhan? Kanang 54? Pila na sa kasako? 250. 2,550? Grabe bugas ang mahal naman karon. Sa una tag 16 raman ng kilo. Mura oh. Ay, si Tiri! Hi, sa taot. Wow, tatir, uy! Ano naman ang sa kasako? Pakas ako. Nung ba na nag-drive? Wa, si undoy na ning hits ra ko aron di na ko kaplitig habal-habal. Ito, makagoy mo kabulham. Ano no? So ano ang palitan ni nga to katong nay sinawon, di para si 59. Barato ka na. Pwede mo ka ani. Aw, katanag-tanag. Wa man minag tanan-tanang duga naman ang basak lang mo tam ni. Dapay mais. Grabe mais 40 pag mais, sus patig mais arang mahala pod. Di ko maangang inganing mais yelo. Naputi mo ha? Kato ng puti, lami unto. Bulinaw, hani ba nagta? Maya-maya. Pila kilo? Lagaw. Ha? Lagaw. Lagaw, habay lagaw na ni. Pila kilo pa na? Pilipik. 380 kanin, 380. Di ko rin mahanap ka ato. Oh, kana. Taka-apo na na. 280. 20. Oh. Pwede ba siguro ano no? Oh, Ang masaba pa rin na. oh. Kani? Kana 280 pod. Ha? 280. 280? Kana nang kana. Tamarong. Redman, okay ra mo? Ha? 300 to. 300 lang. Kara naman, karong daghan pod. Rini, puto. Puto cheese. Og kutsinta. Muna ko sinta. Cheese. Para sila presyo. Oh, parehara. Ako kara naman, pareha naman sila. Separate lang. Pila na tanan. 100 lang. Mamords nga tindira. Ayo! Nas miluntir mama akraba. Ayo! Dami ila mayor guys, ay bisita mi. Kana kung naabay pasyon. At pasyon ito sa baywa na munga. Wa lang madali pasyon ito sa ila, kagay pang putod. Nagharap sa ito bunga, sayang po. Nay, napaglugaw na ho. Joke ra nay, nani bawon Sumanga magsimba rin daw. naglaag man mingi. Ay, naman sa buwan ay taray. Kaya may kinilaw. Nilugaw lang nga imo iton.
Mahagit mo siya. Gamuan hanurong do. Wasak-wasak, grabe na pala siya na. Nasusubi ito po. Nasunsi naman. Susunod ka Nasun si media. Hindi naman sila kaso mo susunay. Kaya mukha naman sila sa wala nang tiguan. Na, katawa naman sis. Nay, grabe ng bataan na. Yan sa mata. As 4. Katong dito Ano na dyan? Katong dito ko na to. Hindi ba ka na dyan sa 4 mo na ako sa dyan mga duha dito mapukpuk na sa mga duhaan. Magulitan dyan mapun na to. Alas 7, ito na siya. Oo. Bakit yung tao, inigdako ni mo, mata kas 4 kay magdaro na, mag-garden. Magardin na ako na timuhan. Gardihan na ka. Yes na. Huwag ka mainam gani ha, huwag ka mamin. Nandawa na. Kakaan ng paglulipang. Huwag pa isunod lagi. Buntas na. Huwag pa lagi. Huwag pa isunod. Sige na. Apo lima jag mo. Saan ka pwede? Huwag pa na. Huwag pa na. Huwag pa. Si relax man na. Diana. Yay! Dana. Nakanawa kung matulong masapa, manglaba. Wala kas marami? Good morning guys. Kamad lang magkunahit ni. Tingin na sa kuka tayo. Masa? Nala pinagkikunahit ni mo. Paano? Minagkunahit. Ilibak ka tayo. Mo, ang tayo ng kulab, kunayb. Maura rin kunayb, ang kulab lang. Maura ko? Pray nangawat, hindi ko nga ibans. Lagi bro, di lang gamito. Di lang. Ay, paparugat lang ang paminawin. Kunayb. Palagi, madagisa. Madsupat sa kay white. Bagay ng vocabulary. Wala basta tayo ka na kaya pa, kunayb. Injug na ka na kayo. Kunay ibans. Gana ba? Sus. Mura na Sa ano, di mo naman ano. kuan ba? Pray ng word kunay ibans. Dara. Ikaw kunay ibans mo no. Ngawat mo kuan. Nawatag bagungon. Bagungod. Lagi na ka experience na tamo ang bagungan. Ba't ano to? Pakuha na bagungon. Tawag ka. Masig, di na siya mo tawas. Nagana. Ganun ka pasira? Bago mo, tapos pa ba magkanot? Kunit pala sa sapon. Ha? Kunit pala sa Saan ka susok ka? Yung mas liksi pag first time gahi man mamali. Di man na. Gahi. Sa ikaw ni Dalton Si Tapurami. Relax 5 taon kayo. Kada naglugaw, naglugaw ka na. Bilin man. Ngato may. Mukha sa kinilalok si di. Ano sa una kang naman? Ha? Oh, kinilaw? Ano pa ito po ma? Namainom na. Na? Kamay? Dugay Lamay lang timpas kinilaw. Roy. Anak Roy. Ah, di yung taga-dagat mo. Nay. Kaya na. Tayo na. Lamay, jag bulang hui para sa kinilaw. Nang ito. Kanta tayo? Naman lagi. Hawani na eh. Paliw na eh. Hindi. Ginawat ko no? Ginawat natin Ali. Uwi, pasura. Sabi Tapurami. Haya karun. Let's go kaya Roma. Best TV. Walang nangigaw.
na mo makalimtan kay dali man naghimuog. Katong dahil nagpatitit mo. Paros-os. Dahan na biyabas. Kaya ko ay marjo. Nang duha nagsinaw. Duha lagi. Sapod ko nung ako kita. Parto na nagsinaw daghang kaato. Karna ba ba? Ato ko hang kabaro. Ay, magabuta ko ay. Magabuta ko ay. Ara mo ko ay biyahan ni duay. Hoy, jamar mo wa pagalis aloy. Ha? Hala mo kabot ko. Yan, ni Basil. Aman. Di ah. Hoy, dara. Hala ang kibis apa sig hilaw. Hoy, katong duha to. Toy, to. Oh, iyo, tabaw ga. Katong duha to ah. Baw katong duha. Katong hilaw ka ni. Hinog na nang siya. Pagbantes ba siya? Kasugwa? Linggilok. Siya na linggilok. Wala, bipod kang Hinog, manggod. buta na niglibang. Hiway duman di ay. Kana hinog ba na ito? Baso Di lagi gani baso no. Na ay di ah, makaputra nimo. Kada-kada tagas para mi. Hilaw mo ni. Ya hoya. Nakadaan mi biyabas ya. Loy. Loy lagi. Pero sa palihog ni. Pagili ba? Loy di ay. Loy lagi ka. Halakat-kat. Da, grabe trip ng mga bata. Biyabas, mangga na pod. Kakao. Kasi mga pulo sa mga mo. Ala di. Hala, bulis sa kana. Ay kinis ay sasay. Ah, jadwa jud ko katilaw tay. Ajud taw ni katilaw tay. Wa Sa, Lima pa ni katuig. Ano mamot-bot mga dito no? Di na ko halas na rin. Mga ngaring mga dabo, mga buros na. Ay ay. hala. Parang ko na ton. Paam ko na pod. Ngado lagi. Ito mo katubang galuy. Yung nga dabo nga, mangga mga buros. Ngado. Hala, burus para mi day pod. Burus ka day? Di tatiri. Hala, pasig burus. Di ko maburus Nanay siguro, nagsinanay, nanay. No, di ba kang mangga? Di makabulig mangga. Hinugray mo. Ito ng hilaw. Uy, ingkit nila na diretso ka dyan na napagpagpagpaki. Di na dyan kumukha na lang mangga. Hadyo tagam na ko. Basta karas ng humuta ka. Di na dyan kumukha na tagam ko na na. Muna nakaangin nga kang atake na sa gunson. Ano ma? Karing manggang aslum. Parang, turad mo na